Kapitang Inteng! Amom kaday maray, asik ka di kapipintasan ako maray. Siya, kunam. Mun maray, agasam ngamin ngay day takalid di takanigid a pingping ma. Mala, umisum ka manghiday. Sige. Ay, Ay na! Ay, agparang day takalid mo maray. Ay na, nag-cute ka man. Ada, cute. Ano, agkatawa Ay, sige man maray, agkatawa ka man nga raw. Ay na, saan ka la cute maray? Ay na, nakapimpintas ka pa. Ay, maray ko anang. Ay na maray, oy! Huston aday ta pa nagkatawam. Hustaon! Wala niya. Nasobra ka sa matan. Di ka mula sumardan. Ay, maray. Tangay sikat ikapipintasan ako, maray. Mabalinti umutang. Ha? Ay, mabalin Maray. Mabalin, basta sika. Ay na, naglaka ka kasarsarita, kumarik ka na pintas. Ay, nagpintas ka nga, may. Ibagamon na niya ti utangam. Tailista kon. Check! Check! Aw, apay usep. Nasabat ko ni Nana Tuyang. Day talang ti ibagam kanyak. Anya kumaitan no nasabat mau. Nagadaw tinutang na kani kagawad ko anang. San ngagpapautang ni kagawad ko anang. Nakais-strict tuntupay day dya kagawad na baak. Ada teknik ni Nana Tuyang. Ha? Kano insuro na kanya? Anya nga day tatiknek. Kastoy, dumng ka. Day, marikwanang. Apay nga awan matanlakom nga asukar. Ay na, ginulpi ni Marituyang hindi kalman. Ginulpi na. Uray kape? Ay, nagadun ti kwarta na. Nangalaan na ngay iti kwarta na. Ginulpi na nga inutang Impautang mo amin. Kasano ka nakayayat jimbaga na kanyak, Mare. Nakaragrag sakak. Anya ayaday ta nga imbaganaken ka. Napintasak ka no. Nang runa no agkatawak. Ang parang na ito'y kalid ko. Ay, isumot lagayam nakaragragsak ka. Un, Mare. Kahit mabalinmat nga rod ti umutang. Sana mabalin, Mare. Na, pinautangam ni Marituyang ngam dinakpautangan. Nalaing gayam nga agbayad. Sa bagay, narigat ti ado ti utang na. Iso asyak, gumatangak laengan. Kagawad na sexy. Sino ti ibagbagam akagawad a siksik waraw? Siyempre, sika. Ang daya pa'y sa bali akagawad a sexy di tawi. Ay ket ko nakano sana siyak di ibagbagam a siksay. Amom ka di kagawad. Kadag iti amin nakagawad iti kabildatan. Sikat ti kasiksyan. Ay, kuwan Iso nga hinawagan da ka iti kagawad a sexy. Kayat kumot akwaraw. Ay, sana nga gululbaw kagawad. Pudnaw ti imbagakan ka. Amokmot kita pudno a siksiyak. Kagawad kwanang a sexy. Ay, di mo matpigsaan Ha? Amang ano damakang Sexy ni kagawad kwanang. na yan. Oray latim malyaw, nagiti magmag na. Kagawad sexy. Ay, shock day ta! Umutang ka man nga raw. Nala, ibagam na niya ti utangam ta, itid kon. Nagparta ka. Sige lang, ibagam ti utangam. Sige, shot! Pudno ti kinunam, usay. Agdan arak kan pulutan tayaw.
Sinurot mo di teknik nga imbagakan ka, Chay? Gato na. Kunak, tumit! Utangan tayo amin ng tilako ni kagawad ko na. Aguri ka, kasano nga malugay? Makamumata ni tibiyag na. Basta pa utangan na tayo. Nalang aruday! Tagayan! Apay tawan manan ni Kwarog iti paradaan da. Ay, di mo amo aya, nga inawis naman ng dagiti tanod na nga giinom da. Ay, makaungetak at talagan. Kinunak nga sardeng dan ti aginom. Anya nga insardeng. Kat no ni Kwarog pa'y kano tigimatang iti arak kan pulutan da. Kat no imbaga na nga awan kwarta na. At dagayam igatag na iti arak kan pulutan. Makitam. Inulbudan na ka, dajay aka anakam. Ung taktuman. Sana nasayat apartagan na dagiti kakadwa na atanon. Nay, nagadumatan da kita ginatgatang mong nanatuyang. Anya nga itilinaon da tayo iko bagmaw. Ay na, asukar, kapay, bagas, kanda dumapay, Kwaraw. Nadugayam ti kwartam. Imuta nga. Ha? Nagutangam ngay. Ay, katsiyempre, ni kumarik ako na nga. Pinautangan na ka manain. Ay, kunak no di na kan pautangan. Ada diskartik dita, Kwarog. Diskartay. Una, iso nga uray ag subli-subli ak amapan umutang. Mabalin lakta. Di kapintasan ako maray. Siyempre, siyak dayta. Ay, amomlatan no asino anya maray. At dapay aya sa balay. Ay, katsiyempre Ay, maray. Nayunak man di utang ka. Nagpilikan. Mabalin jay dilata. Ibagamlat ta. Ilistam laeng tawan pa'y kwartak ita. Sige, basta bayadam no da kwartam. Nay, nagbiit moten anay bus dagiti lakom adilata, marikwanang. Inutang gayam ni Marituyang. Naa, inutang namanan. Wun, impautang kon akin kwa na. Apay ano iso ti umutang kat naglaka pa utangam. Ay, pasensya kan, Mare. Ay, ala, sana balay. Mapanaklaan gumatang iti sa bali at ersena. Sige, okay laang, Mare. Kaano ka ay amapan gumatang iti lakom, marikwanang. Tanay, naibos matan ti lakom. Sigurado nga kung tanak man ang nyangkel kaw. Ta nagiinom kami kadagiti tanod kaw, kagawad. Sigurado makangag kamanan Isu nga umaya ko maumutang iti pangayayo kan kwa na. Pangayayom lang arudan utangam pailaing. Awan nga rod igatang kaw. Anyat pangayayom kan ni Kapitan Aya. May sakarto na pumada ko mati utangay. Na, nagadu ngayon. Sana bali ta si kamot ti kasiksyan na kagawad. Ayawan anya. Awanan ti makaatiw kan kakagawad. Siksi ka talaga. Sige man lang ngayon, ipautang kun ka to'y sa nga karton na pumada. Angkal. Umay ka dito taday bagak. Anya day ta. Makaw ungetakan ka. Angkal. Naguray ka sakbay nga gungot ka. Awatan pa'y day tayo aw. Hindi dita. Kita man. Ay aguray ka ta gungetak pay. Lukatam nga minan na. Kitaan pa'y tinted ka sakbay nga gungot ka. Sige man. Nagadun apumada da ito'y kwaraw. Ay. Mamin ano ka magtinapumogi ti taang gail? Wan nga rin. Uray mamin ano akong ngagninong iti kasar. No kastilang. Aw, agungat ka kadipay. Apay agong ungetak. Nalipatan pa yan. Ay, takibanganin kwaraw. Ha? Ano tiin luto ni Antim Anaimas. Kamangan. Ay nabangkrap ka noon ti tersena ni Marikwanang. Apay nga. Ay kasano,
Nagadumot ka nun ti utang da marituyang kan kwarog ijay tersena na. Ay narigat nga minti agpautang ng runa no natiwod nga agbayad dagiti umut-utang. Aywan ni marituyang ti katiwudan nga agbayad. Ay, apay nga min apinautangan na ni Marituyang. Ay, jak manam mo. No siyak ti umutang, di nakpautangan. Ngam no ni marituyang, wan na dagaws. Nagawat ko nang. Di kan samot na naglaklako dito itirsinam. Irikap kunsan, mabayin ako namang lukat. Ha? Una tanay, on sa mula ko maun. Ibagamtuman kan ni Kwarog no makitam tao may agbayad. Ay, wen. Bayam, ta ibagak tao kagawan. Ay, ni Marituyang di magmag na, ayabam man, Ay, muna niya. pukawam man. Ay, nanatuyang! Woo! Nanatuyang! Di mo timalyaw. Na, iniligid na pa payong na. Ay, Ay, sinirat ko ma. Ay. Di mo tumalyawan. Ay, pukawak manain. Ay, huston bay amaon. Agreklamo aktulangan kini kapitan. Saan akong ngaglako, kapitan? Ay, apay nga. Awanan lakok. Kalpasan nga inuutang da, di damot agbayadan. Di Marituyang, ti may sa pinautangan. Wan, kapitan. Agbabawi ak. Jak mo masingiran. Di nakmat amamon. Ay, di ka nga minagpapautang Uray pa'y asino ti umutang. Kumarimot, mo saan? Kasano mo nga men. Tunggal umutang, ibaga na napintasak. Kayat mo mo, kinamati ka mat adagos. Wana, asino kumamatisan na maragsakan no ibagada na pintas? Istrikto am gamin, dagiti umut-utang. Wan, kapitan. Chip, hindi ka nagbayad iti utang mo. Dayam utang ka. Tilay bagbagamay. Yung utang mo nga, yung tersina ni kagawad ko anang. Dayamay. Adda ka no. Di nga utang mo, hindi nga arakin pulutan. Binayada ka. Iso asanak man na singsingiray. Ay, una yan. Agasam da ito'y akaatid dog tilistaan ni marituyang. Ay, iso nga ron ti kaatidugan iti listaan. Ay, katsingiram Tapno adamanan igatang mo itilakom. Kaslasaan kaming agkumare. Lumabas laangan dito'y. Kahit, anya ngay nga ron manan da ita isursurat mo. Ipaskil ko da ito di tasangwanan. Sakbay nga umutang da. Iparang da pa'y nga umuna dagito a requirements. Anya? Umay ka man dito'y kwaraw. Apay man na Kyle. Darasam. Nagmayat ti tutugaw akijay. Ing kabayadan di utang mo iti tersina ni kagawad ko anang. Dayamat utang ko ijay. Ing kakit bayadan. Di ka aging ditiam mo. Ang Kyle. Kababain ka ni kagawad ko anang. Si kapay mo ti chipta nun. Ang utang mo, di mo bayadan. Sige. Nakaruda nagbayad. Very good. Ay na, nasayaat mo taimay kan. Ay, imbag ta nagbayad kan mare. Naragsakak ta nagbayad mo ni Kwarog. Kasta ay amaray. Kahit mabalin manay nga umutang Ay, kasta mutlaan ti saludsod ni Kwarog kanya. Kahit anya ngay tinsungbat mamaray. Mabalin latamot Ay na, ay, nagmayatay. Apay kumasan kayo apautangan ngay. Angam nay, dagiti listaan, dagiti requirements. Anas kan nga iparang yu kanyak. Nagadumutan dagita requirements. Birth certificate, police clearance, mayor's permit. Nagadun ngay. At dapat dito udi na. Anya ngay data? Jay card mo, edi grade 1 ka. What? No, da kurang na nga uray may salaang. Di yung mabalin ti umutang. Ay, sana kun nga umutang maray. Ikarkarigatak latan ti gumatang.
Ay nanatoyang, nukas ken kakatiwad ti umutang, nasaysayat ngagpaiso no distrikto ni Kagawad Kuanang. Ngamsak pa na, kaya't may mga nakablaawan ni Balwean Amoklas, di Tamandunot, Nueva Vizcaya. Ala sigay, ditang tinagibusan ti Sabalipay, aparang, dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, June Rebutazo. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Kapitan Inteng. Good morning, Insyang, my loves. Kastamad kan ka, Kwarog. Ay, kumusta nga ititurog mo, my loves? Nasayaat mad. Ada ka di aramidom ita? Agpasada ko ma. Apay ka, day? Kunak, nasaan ka busy? Tagsabat tamanin ijay sentro. Ay, mabalin mo't Insyang, my loves. Sigurado ka? Wine. Urayan na nga rin iti sigod at ang bayan ta. Insyang, my loves. Tay baglangan tanda ka, Kwarog. Tay papadaanan ka. Apay ka di ang Kyle? Itulod na iji munisipyo. Sana mabalain. Apay ngay, di mo ibaga adi ka manan agpasada ita. Talaga sana nagpasada ita. Tadalakad mi kini Insyang. Asin mo nga insang dita. Ah, Nubyam. ay lawan ka. Ay, agsaw ka. Ah, Asin mo dahi nga insang kunak. Ay, nubyam. ay, sanang Kyle. Pagayam ko lang. Mala, agpatuloy akaon. Tapno sana kamala daw iti oras na nagsaritaan may. Aguray kalangan iti sa bali apaglugana, mang Kyle. Ay na, nagimas na talaga dagiti makan nga in-order mo Insyang, my loves. Una, para kan ka talaga dagita, Kwarog. Agyaman ako na Insyang. Awan anyaman na. Sa dino nga iti sumaruno nga papananta. Mapanta ichay mo. Ilibri ka. Wow! Gumatang ta iti sapatos, pantalon, kan kamiseta. Ah, So katantamat laang day tadaan a cellphone mo. Tapno clear ton ti camera no kasta nga ag video call ta. ay, sikat yung makamo Insyang. Ala, agawaan ta nga rodan ti mangan, Kwaro. Agyaman ang kadagiti ginatgatang mo para kanyak Insyang, my loves. Awan anyaman na, Kwarog. Adaman sa ludsodag kan ka. Anya day ta Insyang, my loves. Kaano ngay ayam mo na kadagiti dadakkel mo? Ha? Ay, kwa? Saan pa'y nga ita Insyang? Ingam, 5 bulan ng ti relasyon ta. Ay, kwa nga min Insyang. Sana pa nakasagana sumango kadagiti parents ka, oh. Sige, ano saklat tanti aguray. Agyaman ak tamaawatan nak Insyang. Wan ata ay ayatan ka unay, Kwarog. Oray nasurok abain ti atawan ti nagbautan ta. Ilaban kalatta. Ay. Di nakarakupan na Insyang. Nagato ti tao dito yung maul. Oray. Uy, kabarbaro ti cellphone mo, check. Wine usay. Kita am ti kamera na, oh. Apa? Upat ti kamera na. Clear da kita. Sana all. Gumatang kamot ay iti barwa silpon mo. Ha? Sukatan mo takipad a silpon mo. Tuwan ko mga mawang pangalaki ti gatang ko, check. Umasidag ka. At dayara sa as ko atipkan ka. Sige man. Ay, anya nga deta tip, check. Kastay. Anya? Di mo kayat? Sana nasayat alokon tayo ti pada tayo ataw, check. Hindi talang mo tiyan mo kapamuspusan.
Kita anak, Kabarbaro man ang tinsuot ko ita. Ha? Agraman na ito yung cellphone ko. Ay, wen. Sana ko nga grupo pa marigrigat. Awan ti madmadlaw mo kan ni kwaraw, dungaw. Kasi itian niya. Kabarbaro man ang ti sapatos na itay. Madlaw ang inginaan. Anya ko maita. Ginatang na siguro Aha, pangalaan na iti igatang na. Kat saan mo tin ngagpaspasada. Pasaray inal daw pa'y ngagpasintro. Amangan mat no adda urnong na. Sa balik nagparparik na kanyak, dungaw. Ha? Ang mga naglakla ko iti maiparit nga agas, tika anak. Anya? Ay, saan mo siguro am aramid ni Kwarog ti kasta? Anya nga ti amutay. Anyat gatanga, Marituyang. May 1 kilo amantika laang, Maray. Day talaang. Wun. Mabit lang nga raw tamang isuputak. Sige laang, Maray. Ay, un kaya, Maray Kwanang. Awan ka di ti madlaw mo kini kwaraw. Anya kumangay ti madlaw ko. Ang imasenson samay. Kabarbaro dagiti kawas nga isusuot na. Agraman cellphone na. Nalawa at touch screen. Saan ka amas daaw? No sa dino tinangalaan na iti kwarta na. Urnong na siguro, Diyan lamamating urnong na. At dalakit di kalukwan nga aramidon day jay akwaraw. Ay, si kamat ti lumabas dito'y parangan may kwaraw. Ito bagam na natuyang. Madlaw ko kat ninginaan tapantalon kan kamisitam. Anya pa na natuyang. Agraman ti cellphone mo. Naglawa ti screen na. Anya pa na natuyang. Branded pa dagiti sapatos mo. Thank you. At ka di pa ibagam. Ay kwa. Mabalain nga ibagam kanyak ti sikrita kwaraw. Kaya't kukumamot ti gumatang itikas iti us-usar. Ay, sana mabalin nga ibagakan ka na natuyang. Ang mga no ichismis mau. Alakit din. Ibaga mong kanyak ti sikrito. Promise. Saan ko nga idandanon kini Uncle Ma. Yaman ang tiba gamin siyang. Kumusta kan, Kwarog? Api mo sungsungbatan dagiti awag ko kan ka. Ladingita. Kaya't ko awaya-wayaan tan ti tunggal maysa, insyang. Kasano nga ti kanlay saan nagtulagan ta? Namiris ko asan asyak gayam ti lalaki amay karya para kan ka. Okay lang kanyak, no awan na talgad at trabaho. Sana balitado ti kwartak. Mababay na kun kan kain siyang. Isong break tan. Ay, saan? Saan? Ay, jakay at nag-break ta, Kwarog. Aganan at kakanayo na insyang. Bye! Ita bang pa na lagip mo timay dito balay? Nawantin na pataga pa panakita ang kail. Nila una ter aramidem ije sentro aya. Pasarainal daw ka ngagpasentro. Hindi ka labas at dangamin businesses meeting ka. Businesses meeting? Wain tado a business. Ay. Dahil tati trabaho ka dyan ang kail. Ay di nakman ulbudan. Ay, sana ka agul-ulbod ang kail. Kanakan ka. Isong nga amok na ulbud ka uno saan. Yang kalmait. Uno agilakla ko ka iti maiparit nga agas. Ay, sana kail. Eh. No way! Hindi pa nga gre-ring ti cellphone mo. Di mo matsungsung batan, Chef. Sino ti mo awag? Diyan ka mamuday ta. Ha? Ang mga no scammer. Sa bagay I-block mo latan. Tapno di da ka kulitan. Mabalin ka di kag sa ludsod. Ay, kwanang tinaagan ko. Itala ang anakita ka dito'y lugar mi Syakmat ni Insyang. Uray jak kabisado ti lugar yo.
Inan-ano saklat tatin, may takayat ko ang makasarita tinobyok. In-black nak ngamin. Iso saan ko na makontak. Ay, nagkasaang matanti kasta, mariin siyang. Wen nga rod. Sapay ko mata matulungan nak. At dagamin na kaibaga kanya kataga dito'y ni Kuarog. Anya? Apay akasta ti reaksyon mo. Ay, anya nga minan tinagan tinobyong asap-sapulam, mariin siyang. Kuarog, tinagan na. Amang ano am-amom. Isurum man kanyak no sa dino ti balayda. Ay, kwa. Urayan nakbit dito ruwarta. At dala awagak, maray. Hello, Marikwanang. Apay amasapul nga umawag ka. Kat agin na si dagmat ti balay tayaw. Kwa nga main, maribanang. Diyak amaw no kasano nga ibagak na ito'y kan ka. Anya day taya, Mare. At dangamin bakit nga imay dito'y tersinak. Kat kuna na anubyo na kano ni Kwarog. Ah, No diyak agbidaw. Katawunan tayo day jay nga insyang. anya. Pudno ti ibagbagak, maray. Ay, amangan mat no mangrabrabak laeng. Wendaw, amangan mat no agbala. Ay, saan? Amo na ti ibagbagana. Adapay service na. Madlaw abak nang sika. Ay, naglokon day jay akwarog. Anya nga ti ibagakan kwa na. Ay, ibagam ta saan pa'y apo mampanaw dita, Mare. Kasarita mi pa'y ni Kwarog, maipapaniti da ito'y abanag. Maray, umayak man makitambay dito'y tersinam. Okay lang, maray. Awang problema. Ay, Maray, kasino nga'y jay babae ang nakatugaw iti saan unay nga adayaw. Apay nga'y adi mo imbaga kanyak nga dabisitam. Saan ko abisita dayta? Bisita ni Kuharog. Insyang kano tinagan na. Ha? Anya? Wen, kasta magti ko na itay. Kanubyo na kano ni Kuharog. Kunakun kay. Isumot lagayam nga ado ti kwarta ni Kwaraw. Adam gayam nubya na abakatabak na nga. Agriing ka, Kwarog. Uy, Abay ka diyang kail. ingka sangwan ni Insyang. Ada ka no jitersinan ni kagawat ko na. Ha? Mangibabain ka? Nag-break kami kininsang hanggang. Ay, saan na nasayati na ramid mo? Kasanaw, no ipilit na nga kalaysa kayo. Ah, Ay, sana. Diyak kaya't ngay kalay sa dayjay. apa nakirelasyon ka kan ko na, no di mo gayam ay ayatin. Ado nga minti kwarta na ang kail. Ay, mangibabain ka. Ay, isubli kami ngayon tad na kanya. Basta di yung ipilit nga ipakalay sa kanya. Kwarog, anya dagita nakasako abinaklay mo. Regalo ni Insyang dagito'y kanya kantay. Isubli kaon. Tapno awanan ti makungkunana. Ay, nangalaamot ngamin iti tured mo, anangaramin iti kasjay akalukwan. Pagbababaw ya akong tinaramid ko antay. Iso nga isublik amin ang ngayon tad ni Insyang. Tapno sana na dumakkel pa iti isyaw. Isublem, kan agkid daw kamatlangan iti pamakawan na. Nung ay saan na ka mapakawan. Ay, kat padasim lata. Anya nga, kat si kamot lang tinangaramid iti pagparikutam. Ken may sa, pinangnamnamam ngamin, jay tao. Agyaman na nagpakita ka kanya, Kwarog. Kailiw ka ulay. Hindi nakarukupan Insyang. Ay, Kwarog. Imayak. Tay sublik amin dagit tuwin regalom kanyak. Gantap no akit dawak iti pamakawan mau. Ha? Pasensyakan ka dagiti dakas na aramidak ka, Insyang. Anyat kayat mo asawan. Break tanin siyang. Sana pud nung ayatan ka. Tilang kwartam ti kayat kao. Anya? Isa pa ila kumata mapakawan nak, Insyang. Ah!
Kuwarog, saan anasaya at alukwam ti padam a tao? Agtrabaho ka kit diyan na imbag, tapno biyag mo kat agprogreso. Ala sige, diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, June Rebutazo. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Inteng. Apayang kain? Ay, ayaba man ni pare ba daw? Ibagam nga umay adagos Munang kain. Ay, ibagam ta mga laay ti manaw. Ha? Anuon nyo ti manaw? Basta ibagam. Dahil nalukmag ko na. Sige. Darasam tanas kan nga agselebrar kami ita. Ha? Anya ti silbraran niyaw? Naatag damag ka pa'y laing. Ingkakit ayabanan. Badaw, binagkat mo di aradaw. Wine, ay, una yan. Nagdagsinay. Di balon mau, inalamaun. Wine, nadanito yan. Tatabadang! Ay, aglisi ka dita. Kuaraw, Ha? kamapana ka di bangkag. Ay, mapan ka kanu di balay tanggal. Itamot lang. Ay, importante da ito'y papanak. Mapanak agaradaw. Mangala ka kanu iti manaw. Di kalukmagan. Manok, ibabak man pa ito aradaw. Nagdagsinay. Tapay ka na, amang itugutak iti manok. Agsilibrar kayon sa kanaw. Agselebrar. Jak amo ano niya ti silibraran niyaw. Aw, anya ngay badaw, mapan kay jay bangkag. Aldawan, kananya pa'y latar aramidom ditoy. Nay, apay nga dan ni Kwarog dito'y balay abigbigan. Umay-kwayaban ni tatabadang, tapapayaban ni Uncle Kaw. Ay sana mabalain Kwarog, mapan agarado ni Tatam Abadong. Nagkunaking kaasan amabalik. Kat no iso ti schedule mo, ita kang agaradaw. Kasano nga ron ni Uncle Kaw amang papayab kan ka, tatabadang? Ay, una umpay jay bangkag mau badong. Ay, kababain, kundi kumpare ngayon tayo. Katuan mo't nga main. Iso amapanak tuyang. Kasta ati kumpare. Ako nga takmanan badong. Bye-bye am jay bangkag ta. Ay, makauray day ta. Ay, aguray ka. Anya jibilin ni Uncle Mau, Kwaraw? Nalukmag amanaw. Mapanak mang tilew. Sabalin sa manan taramidin yaw. Kumpare tuyang. Iso pagbigyak mo sagpaminsan. Ay saanan amarado jay bangkag ta. Awanan ti pagbiagan ta, badaw. Intan Kwaraw. Panawantan ni Nanam Atuya. Paray! Parinteng! Adakan pare. Ay, nagmayata. Na. Nagragsakan, paray. Sus, ada awit mo ang manok. Adda ka no silibraran ta, paray. Anya day jay nga. Awan ni Banang. Nagragsak ka ngawan ni Maribana nga. Wala. Iso nga umay kanta partsenta day ta manaw. Mapanak ko maagarado ita, paray. Dula amin day ta ara-arado. Agungit nga ron ni Tuyang ko, paray. Saan nga importante day ta paray? Umay ka taado ti arak nga agur-uray iji unag. Aginom ta? Awan nga ron ni Banang. Iso nga agragsak ta. Ay na, kanayon ko mga awan na niya, paray. Tapno kanayon tamay, ngagsilibrar. Kunakman no ko na mama panagarado ni kabadong iji bangkagyaw. Day tamat ti tungtungan may. Nakitak mo ta na pandita balay da kapitan. Nakaigam iti manok. Pinaayaban ka nung arod ni Kapitan. Kat je manok ngay, ananwanda. Partyenda siguro Ay, kababain pa'y kit din kini Maribanang. Awan ni Maribanang ita. Awan? Adda ka no napanan na.
Iso ang maaramid latan ni Kapitan ti kay kayat na. Apay nga iraman na ngay ni Badong ka. Saan mo't anaragsak awan kadwana? Ado nga ro dagiti nasken nga aramiden ni Badong maray. Uray ada aming kanyak arigat. Uray paano ang pupungtota. My head goes silalala. Ganasan. Da. Adaya mo tagugulaw ko raw. Awan Awan ti gulo. Agilinom kami. Kandi paribadaw. Kitno agpimpinok ka kayaw. Na. Anyang agpinpinok ka. Agkan-kanta kami lang. Ay, repeat pare. Ay, Repeat. isardeng yawn. Kasla kayo matagwalwala. Ay, repeat pare. Sige pare, ituloy ta. Isem! Isem! Agungat ni Antibana. Isem ka man Ulong kayo. Ha? Sapay nagaduti warayo dito isalas. Ungtan na ka ni Antibana ng angkail. Oho! Antay! Antay! Ay, abanan ni Antena paray. Maayabam ayamit! Ang mga naglablaba. Antay! Ay! Di mo biro kay. Wala siya dito. Awan ni Antibanang dito'y balay niya. Umay kaki dito, tatanggayan na kami kanyang kalmaw ng happy-happy. Ay, sige ah. Awan gayam ni Antibanang. Agiinom tayo! Apay ngay, sumip nga tayo. Awan matla ang ni Tatam Abadaong. Uray mga agawid na natuyang. Ay katwan na. Saan nga agawid day jay? Tapay ngay, Ang jajaming day jay ang kapitan. kasta ka day. Madamat ti siyat da. O awisin da. Ngam jaket ginom na natuyang. Ay, awan man nga ruden Saan manen amapan agarado ni Tatam Abadaong? Ninto pa sip kwaro ka na barbartag. Iso asanay na sumurot nga grunda. Agiinom kan agkakantala ang anda Kapitan di Tabalayda. Ngun kagawad. Imboundak nga ron nga umay gumatang iti ara. Sanda nga tama umuuma aya. Sanda ka no ama uma, tawan ni Antibanang. Ay, day takot tirigat na awan ni Maribanang. Una, awan ti mangungat kini angkal. Iso ama aramid na ti amin nakayat na. Imbis ko maamapan agarado ni Kabadong. Saan? Tada mo di tangagin inom. Ay, konsumisyon na gitatattao. Ay, di nakiramraman kagawad. Kahit may saka matamakin inom kadakwada. Inawis daklaang. Kan imbaundak nga umay gumatang iti arak. Kahit nagpaawis ka man. Awan nga ron ni Antibana. Ay, madinday to'y amapaspasamak marikwanang. Ay, talaga amaday. Naikitaan. Saan na namapmapan ni Kapitan Eje Barangay Hall. Ni Badong ko ngay, saan maten nga gaw-away? Katirigat na. Saan mata na makapagrunda ni Kwarog. Bartakan na mga main. Nasken ang adagong Ay, sana siya ka. Narigat agungungag. Jak kayat nga umaduti ko retiro pa. ay katsiyakon Pati ni Kapitan, ungtam. Di ka mabain. Ungtam kita kapitanan. Ni Badong kulaang ati ungtak. Ka ni Kwarog ngay. Pakiungungat mo mata na. Ay katun no agaramid iti maday, ay katungtakon Ay, sa bagay. Sigay, tamapanak di tabalay da kapitan. Nagturad ka matay. Talagang aramidak maray. San amabalain abaybay aklatan ni Badong akas jay aramid na. Bakit ba? Ay, bakit kay nakikita? Puso ko ay kumakaba. Dag tuk tuk tuk. Awan. Ada, Kwarog. Awan. Ay, dagarod. Awan. Ada talaga, Kwarog. Pagkita. Ay, Kwarog. Tabi. Ay, kwarog. Kang kanta kam disturbuan da. Ay, kalukatan jay dur. Ingkan, tasi ka ubeng. Gaputa siya kiyong bobeng. Sa klaminan. Ay, kanda.
Umayan! Ay, sino mo tayo disturba? Ha? Nanatuyang? Umay ko la iyawid ni Tatam Abadong, kwaraw. Ha? Manon ngal daw asan anagaw awid. Ha! Badong! Agawid taan. Paray, Eh, nabarta ka sa. apay mat. Kasla mga gumadya timak nito yang daw. Talaga at nabartekan, paray. Badong! Nito yang kung sa talaga na ita. Nakatakdar nito isang wanak, paray. Kwa. Ne. Nakabanikas, paray. Ha! Agawid taan. Ay, Nga. binabatan, paray. Ay. Anya, kaya't nakapagungutan? Aray, arayatin nak. Ay, kwarog. Iyawid na kung nina na matuyang. Saan ni Maratuyang? Binitibit na kay paray. Ha! Kaasi ka ba't? Ay, kasi ka talaga tatabadaw. Ay, Sino nga hindi ka duwami nga ginom kinangkay? Sige, diretsaw ti panagna. Saan ka tumalyatayaw? Tumalyawak lang, mate. Di tabalay ni kumpare ngayon, ting. Kaya't mau tagalutak day tatenged mau, tapno saan kan ama katalyaw, Apayaya, nakaungungit ka. Kat magmagnata lang arudo na mapanayay bangkag. Magnaka! Ay, unay kami, ting. Di nakpay kaya pagtalyawin, mate. Ay saus, jak kaya't atumalyaw ka. Amangan numatalyaw mo ni kumparim nga inteng, mapankan tumanon makinaw. Wine. Salang. Talaga sanan, tasaan ka apalubusan. Sige, magna! Ay, sa pinagdagsin na ito'y arado, baklayag. Unay matag di pampamayaan ni Marituyang kani ka ba daw? Un nga ro kagawad. Kaasi ni Tata ba daw? Nay, sarsarunwan na nakabaklay iti arado. Awanin ati kaduan ni Kapitan nga ginom. Awanan na talaga. Sana napalubusan ni Marituyang ni Badong na. Chip warog. Di na magkano kaya ta ginom. Ay kamayat ano kasta? Na turn off nga minjar arman na abalasang idinaamuan na nga agin inom shape. Orasi numata. Numamartag tiyagar aram kanyak. Jak magkayat Sapay sungbatan da ko man. Ay sayang nga rod Huwag nga raw. Ang nagbabawi mo iti balasang. Nalaing nga di balasang ta nagpanunot ngayon mo na. Mayati kas jay. Way, kagawad. Nabastadak man na nang kayo. Na. Hay, nabasted ka? Ay, basol yung kinitanta ba daw? Na, apa-basulan na kamay. Kanayon dak namin nga yaban nga ginaw. Ay, basol mo, takinayat mo taksat. Ita, binastad na kajak ar-armay. Eh, Nagsakit tinagam ka. di mo sangitan ta. Babae dito. Jak lako man nakininom ka da kayaw. Lumabas taglak ko iti ice cream. Ay, ice cream! Gumatangak man! Imbaglaak pang pasarding dito ka anak kag ngagsangsangit. Daytan, umayay! Oh, di nakamulatan ijay bangkag ta. Wine, iso asaan kan nga gungay. Agung ungetak ayamot. Di nakpay may timplan, di tikapay. Kapilaang? Ay, imbagam kumaata oray inuras ka nga itimplaan. Di nakpay dongdong, wine. Ay nabadong, di mo ka di bagbagati kasta. Tananipod ide nga aging gaita. Si kalaang tibadung adungdungwe. Aw, no dongdong nak. Akit palubusan na kami kan ni kumpare ngayon tayo ngagsat dito'y balay. Dito'y kamin balay. Tapno saan kan nga gungay. Ay katun na, may mayat manain. Sika nga ro din timang tilaw iti pulutan may amanok Sigay, tainak mang tilaw. Ay abam nga rudan ni Kapitan. Ay na, tatabadong ken Kapitan. Un-unang inyo pa'y ngamin dagiti trabaho ken responsibilidad yon. Ala, sige.
Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Buckley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Sound effects Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y istasyon. Agyaman kamay iting kay panagdengay.